Straight to the Now, point. sa dili pa na to may gala adtuon ang Senado kay medyo layo pa man tong Senado may gala. Ato sa tagapagtagad din diri sa may Bourbon kay usa ka 14 years old. Grade 8 student ang namatay. Matud pa bunog og malagmit nga gi-rape kini, gitabangan og namatay. Sus Ginoo ko. Ato si check may gala sa Idol Tweety dastong linya karon alang sa maong report. Yes, Idol Tweety. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, live and direct mismo diri sa Bourbon Police Station. Kung din, Attorney Rufil, ato yung makahinabi si Hepe kabahin ani nga maong panghitabo dinhi sa Bourbon. Kung unsa na po'y update, Attorney Rufil, sa ilahang gibuhat ng investigation ani, labaw na, Attorney Rufil, kagahapon pa din nila na dawatan ang kini nga maong taho o maong balita, Attorney Rufil, sa nahitabo ani nga 14 anyos nga dalagita, Attorney Rufil. Ya karon Attorney Rufil, atong hinabion si Hepe kay mag-backtracking para bagid ni sila hangtod karon apan sa ato ang ibawaan lang, Attorney Rufil, nga ila man pong gibuhat o gituyok na pod ang kini nga maong lugar sa nahitabuan ang kining intermedia oo dinhis may poblasyon na Bourbon na, Attorney Rufil. Karon, Attorney Rufil, ato nang ihatag sa ato ang linya si Police Lieutenant Valmir Anton Carino Tabiana. Maayong buntag, sir, live and direkta sa ato ang DYHP og IFM. Kauban na to si Attorney Rufil Fernandez Banyot, sir. Good morning, Attorney. Good morning, Sir Tabiana, og live daron sa DYHP og IFM. Sir, kumusta? Yes, good morning, sir. Sir, kumusta? Tinuod nga naa na mo'y person of interest ining pagkamatay ining 14 years old? As of now, sir, there were kahapon, sir, pumunta kami sa family ng namatay na bata, sir. There were names given by the family, sir. So, doon kami start to backtrack the investigation, sir. And there were names given. And yun yung pinuntahan namin kahapon. And then, as of now, we're still continuing or ongoing pa din ang backtracking. So, kaning mga names nga gihatag, sir, mga local ra ni, nga taga diha. Dili na ingon nga taga laing lugar. Local name, sir. Local name. Local from Bourbon din po. Oo. Kini ni ang unsa man ni hitabo sir kana na ang na-autopsy na ninyo ni ang iyang patay lawas or wala pa? The schedule for autopsy is karong morning, sir. We have requested yesterday and then ngayong umaga ang schedule for autopsy. Actually, the autopsy will be conducted sa Katmon Funeral. But base sa iyong initial investigation, wala pang autopsy by just using your naked eye, makita nimo nga dunay foul play, ano hitabo yun? Most likely, sir, kay kuan is meron dito sa leeg, meron dito sa back part, o dito sa ihang paa. May mga kanang yung pasa. Have you conducted ocular inspection already sa crime scene, sir? We have already conducted ocular inspection sa mga said places na according sa pag-investigate namin yung mga sinabing mga lugar. So doon na kami ikot-ikot to conduct the ocular inspection. And then ngayon umaga, accordingly may nakakita, accordingly sa pag-ikot kaming kahapon, may nagsabi na sabi-sabi daw dun na may nakakita na dito sa isang lugar pinaba yung bata. Oo. So based sa inyong maka-understand ka lang ng sir? Makaintindi ka lang ng Cebuano? Bisaya. Makasabot ko, Attorney. Okay. Hindi lang ganun kabilis at malalim. Sige, okay. Sorry. So, ang inyong pakikistorya sa ginikanan, kumusta man, unsa may, og base sa inyong investigation, kaya nag-istorya na mo sa ginikanan, and as you have said, you already visited, or you conducted ocular inspection already. Now, based on the evidences that you have gotten already, unsa inyong theories pagkakaroon ani hitabua? Most likely, sir, the cause of death is based sa mga sa iyang katong mga pasa sa iyang lawas. So most likely from hating or mauling, Attorney. Okay. So unsa man gikuno, sir? Pwede bang
base sa inyong investigasyon, base sa nakuha ninyo nga report ani kay imagine murag shocking mo kayo 14 years old grade 8 student namatay. Yes, attorney. Actually, it was reported yesterday lang ng umaga, attorney, and then yung bata was declared at around more or less 3 in the morning yesterday. But kining incident, sir, kanus agyod na hitabo? Actually, attorney, yung bata was admitted at pwedeng ikuhan ko man, attorney, yung before pa nag-report. Okay. Nung Friday, attorney, na-admit yung bata sa hospital sa Sogod. And then, last Sunday, August 10, Sunday, reklamo yung bata sa ginikanan na parang nilalagnat daw siya. And then doon na din nakita yung ng ginikanan na may mga pasa. And then by Friday parang hindi na daw kumakain yung bata. So parang nangihina na din. That's why pina-admit na nila yung bata sa hospital. So most likely, if you ask me, attorney, kung kailan nangyari ang incident, it was before August 10. So that's why yun yung i-backtrack namin ngayon to check if there are CCTVs in the said places. Doon kami mag-i-start sa around backtrack kami around last week na date. Okay. So, ibig sabihin, sir, kung nangyari ito August 10, so wala mo sulti dayon ang bata ngadto si ang ginikanan di ay kung maohon eh. Yes, attorney, wala po. Oo. So, kining bata, kay may kag August 10, sa ato pa, Sunday man na, sir, no? August 10? Yes, attorney, Sunday. Unsa man kuno gibuhat kining bata nga August 10 pa man din hitabo? Accordingly, attorney, ang sabi sa sa bata sa ginikanan is gikulata, gitabangan, kulata niya, ingon niya wa sa kaila. Okay, sir, kay ang atong sa inyong naibawan August 10 pa nin hitabo, but gida sa hospital August 15 na. Kay dito na nitugan ang bata, no? 15, yes, attorney, 15, August 15, Friday. Kanang Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, wa ba maka-eskwela ning bata na? Wala na sa eskwela, attorney. Wa ka ni musod og fraternity or grupo ni bata gang baka o nya naigo sa initiation? Most likely, attorney, yun yung namin yun na most likely nisod sa o kananggang or fraternity. That's why ngayon, most likely by this day, amo nang i-backtrack tanan na sabi sa mga na-interview namin, attorney. So malagmit nga gikan to or posible epekto to sa initiation siguro sa fraternity or gang? Most likely, attorney. Okay, o panalitan krimen gyud nga kanana ang kuan pagka uli niya sa balay tugan sa dayon sa ginikanan. But kini ni take time man. Yes, attorney. Yes po, attorney. So diin man day kuno gyud na hitabo ning krimen, sir? Yun yung ihanap pa namin, attorney, kay ang kuan nila is dito sa sitio intermedia. So doon kami mag-ikot for backtracking, attorney. Kining sitio intermedia na ara ni sa poblasyon or bukid ni or nasa dagat? Within the poblacion area, attorney. Within the poblacion area, pero mingaw ni nga lugar, sir? Medyo mingaw, attorney. Unsa man kuno ang bata nilakaw kay imagine ta 14 years old, so nilakaw siya gikan sa ila ni Anang Domingos buntag?
nakauli pa siya before pa ng Sunday. Sunday na sa nagreklamo attorney na parang linalagnat siya. Oo. Mga unsang orasa ko na sa nauli kay panalitan weekend maguni way klase. So kining bata nilakaw mga unsa ko nung orasa sa Sunday ni biya silang balay o unsang orasa na nabalik sa balay, sir? Kasi na kuan sa attorney mga around night time. Night time na siya nabalik sa balay. Yes, attorney. Kusog ba po ang ganggang diha, sir? Fraternity or ganggang? Sa Bourbon attorney, wala may balita nga kanang nay mga wars sa mga against sa mga gangs or groups or fraternities. As of now, wala pa may reports for kanang nay mga gangs or wars within the groups. Okay, nakakuha na ba mo, sir, sukad kaghapon o gatungod kay kung man siya god ka na ang krimen nga makakuha gyud attention sa publiko kay imagine ka 14 years old grade 8 student namatay. Yes, attorney. Nakakuha mo mga CCTV footages na namoy nagather? As of now, wala pa attorney pero may nakitaan nga mga possible CCTVs sa area sa intermedia. And we'll be coordinating also with the sa barangay. So gather me sa mga CCTV footages. Okay. Yes. Naa naman mo person of interest. Unsa may mga profile ani para parehas edad ani bataa or mga dagkog edad or unsa may mga profile ani, sir? Bisagi pa nato matug-ano because they are still within the level of person of interest. Most likely, attorney, mga nasa kaedaran sa bata, attorney. Naas kaedaran sa bata. Unsa may initial findings sa death certificate niya? Ang kuan sa as of now, attorney, sa initial findings is wala pa may na bigay yung sa death certificate, attorney. Yes po, yes. So di pa na ito may bawaan ang iyang medical records o wabay mga internal bleeding, but kamo sir nga nakakita, kita mo nga dunay daghan nga mga kontusyon sa iyang lawas. Yes, attorney. And maybe this day, attorney, ano na din natin kay total karong morning is the conduct of the autopsy sa bata. Yes, attorney. Oo. So samtang wala pang autopsy, based on our naked eye, we can determine already, no? Based on our naked eye, nga dunay mga pasa-pasa ang bata. Asa dapit sa lawas ang mga bunog, sir? Dito sa iyang leeg niya, dito sa may back na tagiliran. Okay. And dito sa iyang right foot. Okay. Right na paa, attorney. Kay kanagong fraternity, bunalan ang naabitaw kung masudtag fraternity, bunal-bunalan man ta, sagad na nasa ubo sa kuan, atong bataks mo bunalan nga sa likod. Dili ba dihan dapita ang daghang bunog? Dito parte, attorney, sa may dito sa tagiliran part sa likod down to sa kanang sa paa. Unsa man agi kana o kanang hard object or kamot ang pagka gisumbag mo nang nabunog or dunay bunal nga mo nakabunog? Cannot confirm, attorney, if the is used was kanang object. Pero kuan man gid na may pero current attorney, maybe we'll be confirming within this day. Depending on the result sa autopsy. Oo. But pila ka mga pasa-pasa, sir, pila ka bunog ang inyo nakita, initial nga nakita ninyo nga pila ka bunog? Kuan nga sa attorney kan daghan niya parang namuon na sa attorney. Parang nagdugtong-dugtong. Dugtong-dugtong. Yes, attorney. Mga more or less na po kabunog, 20 kabunog? Sobra. I cannot confirm, attorney, the number of if kung ilan man ang nangyari. But malaki yung kuan, attorney. Oo. But ang sagaran sa bunog sa iyang likod wala sa atubangan, sir? Wala, mostly nasa tiyan gamay niya. Meron din onti dito sa tagiliran part, sa likod-likod na tagiliran. Wala ba'y curfew diha sa inyo sa Bourbon, sir? As of now, attorney, wala pa may kanang curfew, pero yes, attorney, wala pa kuan.
Okay. So kini malagmit nga gihimo ng anang Sabado naa pa ng bata sa pamilya. Pag Domingo na sa nilakaw. Morning sa nilakaw, pagkagabi na sa nauli sa ilang balay. Actually, Sabado lang sa attorney na, Sunday lang sa nagreklamo na kanang parang ilantan yung lagnat, sorry. Okay, kay ang Sunday man gud sir, kanang August 10 Sunday na. But kanang August 17 another Sunday. So ang kanang pahitabo August 10, no? August 10 pala sir attorney. Yeah, okay. Muna akong gisubay. Mingo man ka nga August 10, sa to pa Sunday na. Nada sa hospital August 15. August 15 attorney around mga nasa 6 PM. Yes attorney. Oh, unsa man kuno orasa milakaw ang bata gikan sa ilang pamilya? Anang pagka Sunday? Anang paghitabo gyud? Actually attorney, mga Friday pa nilakaw. Sunday lang yung time na nagreklamo siya na nilalagnat na siya. Friday, August 8, mga August 8 attorney. Okay, so August 8 di ay sa ha akong gilistam ko diri sir. Nag-take note ko diri. So August 8 milakaw siya wa sa mo pauli. Anton pagka Sunday na sa ni uli. Mga kuan na daw attorney sa accordingly sa is mga gabi na attorney, night time, pero hindi sila makasabi sa exact time, pero gabi na siya. So August 8 siya na nilakaw, Friday na, August 10 Sunday na siya na uli sa ilang balay. No attorney, August 8 din sa naka-uwi, pero August 10 lang sa yung time na nireklamo siya. Okay. Linalagnat sa attorney. Salagtod kung fraternity ni or unsa ba kahitabuan, nahitabo ni pag August 8. Most likely attorney. Most likely. Days. Yes attorney. Okay, so yun yung namin ngayon, doon kami mag-i-start from August 10 down to within the week sa pag-backtrack. Okay sir. Sa mga may CCTVs within the area na possible na pinangyarihan. Sige sir, kaya among gisubay no. So August 8 malagmit August 8 ang kining time of incident, but ang bata ni sulti pagka August 10 anang adlaw Domingo na. But anang pagsulti sa bata, murag gihilantan kuno siya. Yes attorney. Wala pa nadad sa ospital sa ginikanan. Adto nang pagka kuana. As of that time attorney, wala pa. Pagka August 15 na sana pina-admit sa family attorney. Why cellphone ang bata, sir? As of the information from the family, wala daw siya cellphone. Nakikilag-in lang daw sa kahit kanino. Yes, attorney. So, accordingly sa family po. Oh, okay. So muna, pagka August 15 na da sa hospital, unya, pagkahuman dito na sa hospital siya nabugtuan sa kinabuhi, sir? Ano po, Nabul? Okay, sorry po. Yes, attorney, nung Monday, kapon na-declare na wala na nung around 3 a.m. Okay, so kahapon lang din ninyo nalaman itong incident na ito? Yes, attorney. Around 10 a.m. na nag-report. Kasi ang pumunta, attorney, is the auntie ng bata. Siya yung nag-report. So siya yung nag-report sa inyo, sa pulisya? Yes, attorney. Oo. Yung bata na kung saan siya maghiram ng cellphone para mag-login, have you already talked with that person, the owner of the cellphone? Actually, attorney, madami kasi siyang, kahit kanino lang daw siya nagla-login. So, for all the possible names na mga lagi niya nakakasama, kung kanino siya nakikilagin, yun yung pinupuntahan namin ngayon, attorney. Okay. Starting kahapon pala, attorney. Starting kahapon. At least, starting kahapon hanggang ngayon, babalik kayo din sa area, mayroon na tayong mga evidences so far na nakuha ninyo, sir? Kuhaan pa lang, attorney, cannot say na evidence pa yun. Ngayon pa, attorney, mag-backtrack. I-continue pa namin ang backtrack, especially sa mga CCTVs. Oo. Dahil considering na this incident happened last August 8,
og siya namatay sa kahapon lang. So there was an ample time that this lady was able to talk to her parents kung ano talaga ang nangyari. Actually, yun yung ano din namin, accordingly sa kinausap namin kahapon na sinasabi no, walang sinasabi yung bata na names, place, or group. Wala siyang sinasabi na any of those na sa pamilya. Parang ang iyang point is parang pabayaan mo na lang. Parang yun yung parang punto, attorney. Okay, na so wag na lang parang don't mind, parang ganun yung attorney. So itong bata, sa sinabi mo lang cellphone, so mag-login lang siya sa kanyang mga kaibigan siguro. Have you identified these people na may-ari ng cellphone na kung saan doon siya mag-login? Yes, attorney, may mga binigay na pong mga names, yung family. Yun yung doon na kami nagsimula sa pag-interview. And then also sa mga, of course, within the community na nabanggit na lugar, doon din kami nag-start sa pagtatanong kung sino yung mga tao doon, if ever na sila nakitaan o nakita nila yung bata na may mga kasamang iba. So that's where we started, Kapon. Okay, are you contemplating to ask assistance from the cybercrime unit so that they can help you, they can open the messenger maybe of the child so that you can backtrack the communications doon po, sir? Yes, attorney, all the help needed will be much appreciated po, attorney. So nagka-communicate na kayo sa cybercrime unit para matulungan, sir, no, na talagang ma-solve natin ang krimen na ito? As of now, attorney, hindi pa ako nakapag coordinate with the cybercrime, but as I have said, all the help will be much appreciated, especially sa mga concerned citizens within the Bourbon, attorney. Sir, maraming salamat, sir, ha, sa pagbigay ng panahon natin dito sa DYHP, RMN Cebu at IFM, at susundan namin itong investigation ninyo. Sana po ay mabigyan ng justice po ang bata sa kanyang pagkamatay. Yes, attorney, justice will be served, attorney. At least mayroon na kayong person of interest. Would you mind telling us how many people are involved in this case? I cannot say, attorney, the number, pero accordingly sa mga interviews namin, madami sila. So that's why most likely by this day we will be ma-confirm namin depending upon sa pag-backtrack namin sa mga CCTV sa possible areas na nabanggit, attorney. Okay, I understand you could not give us the exact figure as to the people involved, but could you just give us an estimate as to the number of persons involved? Based sa attorney, yung sa sinabi din ng bata na gitabangan siya, so most likely, attorney, more or less 5 siguro, attorney. Pulos mga lalaki ni sir? Ang sabi, attorney, is may lalaki niya, nasa babae. Okay. So ang initial na to nga kuan, nabunog ang mga bata, nabunog umayo, na rape ba gyud kini mga bata? I cannot say, attorney, na rape. But ang initial na to nga findings, initial nga investigation o initial na to nga pakig-istorya sa ginikanan, inana ang nahitabo. Sa sabi sa attorney, nung sabi pala ng pamilya is pinapiti din nila yung bata upon admission, and then tested negative, attorney. Okay, sige. Sige lang, no? Pabuto na to pod karon ang autopsy sa bata. So naka-schedule ngayong umaga yung autopsy. Yes, attorney. Sa Katmon sa funeral, attorney. Sige, sir. Nakabuhol yung bata. Okay, sir. Salamat kayo, sir. Sir Tabian, no, ang Bourbon Police Station Commander. Salamat, maraming salamat, no, sa pagbibigay ninyo ng panahon dito sa DYHP at sa IFM.
Yes, attorney, thank you very much din po. Thank you. Okay, Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil. So karon sundan lang po din nato Attorney Rufil ang ilahang pagabuhaton nga investigasyon na karong buntag Attorney Rufil kauban ang investigator. Kisa ganito atong investigator, sir? Ang atong investigator karon si Hortelano. So ato lang ni sundan Attorney Rufil ug ato lang po i-update atong mga suking tigpaminaw. Live na lang diri Attorney Rufil sa Bourbon Police Station. Kauban nato sa tong RMN Patrol ato ang speed pilot Rajuman Jesse Sumampong. Kini yung Idol Tweety sa FM 93.9 of DYHP RMN Cebu Tatak R. Amen. RMN exclusive. Okay, salamat Idol Tweety sa mga report. Straight to the point. Atong balikan may galak kangilingig ni maong krimen. Ay, di ko ka-imagine. 14 years old, grade 8. My God. E mauning nadangatan mga sukit tigpaminaw. So naani day mga second year high school, no? So kanang second year high school mahigala mo nang panahon na sad nya kuan kay namo ka sa adolescent period god. Mo na dili lalim gihanan ang mga bata anang panahon na og luisan nilang kahimtang taon kay kini taong iyang kuan mga higala kining iyang inahan in taon kuan man sad kana na ang naningkamot ta pidapang sikay-sikay in taon mahigala, no? Og ginabuhi din sa Cebu City mahigala pinaagi sa pagsulod po din taon pagkakatabang aron po din taon nga mabuhi niya kining iyang mga anak nga iyang gibilin sa iyang igsuon o na nga dili sa lalim ning sitwasyon na in taon mga sukit paminaw. Atong balikan mahigala no si kasamang Jane Gallardo ron alang sa dugang report o atong dugang pagpakikinabi in taon ni Joanna ang inahan sa bata. Yes, kasamang Jane. Yes, Attorney Rufil, nagyapon ta diri sa lungsod sa Katmo na diin kauban gihapon nato ang inahan aning 14 anyos nga si Janet Attorney Rufil. Og akong ibalik kaniya Attorney Rufil. Oo. Joanna, balik ta Joanna. Okay ra ka din ha Joanna? Oo. Sige, kinsa may kauban nimo nga nagbantay diha karon? Kung pag-umangkon, sir. Oh, imong umangkon. So, kining dugay na ka naghilpel dira sa Cebu City? Oh, sir. Dugay na. Okay. Asa man ka sa Cebu City gyud ka o diri ka sa Mandawi or Lapu-Lapu? Binawa, sir. Ha? Binawa. Sa Banawa ka. Sus Ginoo ko. Okay nya. Kana na ang kanus amang ka magulian ka sa inyo sa usa ka buwan mo uli ka kausa ka duha? Sa usa ka buwan, sir. Sa usa ka buwan mo uli ka kausa? Sir. Oh, mananghid ka sa imong amo nga mo uli ka. Pero naara kay cellphone, no? Yes, sir. Okay, so ang imong mga bata, imo sa nang istoryahon, pinagi pod sa cellphone, kay manghula man sa cellphone. Yes, sir. Oh, so kinini ang hitabua di ay, nag-eskwela ning imong anak, naara ka diri sa Cebu City, gipahibaw ka anang Biyernes na, pitsa 15 na ka gipahibaw nga, dadon sa ospital ang imong anak. Yes, sir. Kining imong igsuon nga imong gibinlan, imo ning babae ning igsuon nimo lalaki? Babae, sir. Babae, imo ning maguwang o imo manghod? Manghod, sir. Manghod, doon na po siya iyang mga anak nga kaugalingon. Oh, sir. Okay. So, kinini ang, kining mga bata, saman ang kanang eskwelahan nila, mabaktas la nila? Sir? Ang ilang eskwelahan, doon la sa ilang gipuy-an? Lungsod, sir. Sa lungsod. Okay. So, gano'n na ang, ni anang kuan, pag-abot nimo kay matod nimo dalaman sa ospital, o niya ang imong igsuon may nagdala, so ni apas na ka sa ospital, ni abot ka mga alas 10 sa gabi, anang Biyernes. Sir. Okay. So, diin man ang imong giadto sa ospital na admit ang imong anak naa sa ward siya na butang o sa kwarto. Yes, sir. Maka-istorya pa siya nimo, no? Yes, sir. Okay. So, unsa may iyang istorya nimo? Ako siyang gipangutana, sir, kanang Janet din, kanang nilakaw man kuno ka dito sa intermedia man daw ka. Doon sang ka dito. Kanana siya, sir, kanang palit daw kuno siya biscuit. Na ako na yung mga lalaki, dalhan kuno doon niya.
Unsa man day ng intermedia? Kuan na, sir, kanang sityo na siya, sir. Sityo na siya sa poblasyon? Yes, sir. Okay. Unsa man na siya kanang lugar, medyo mingaw ng lugar, Mingaw-mingaw yun, sir. Mingaw-mingaw. Okay. Yes, sir. Unsa man kuno giadto dai niya ditong dapita? Suro-suro lang daw siya, sir. Kalit sa biscuit. Oh, wala siya ni apel o kanang ganggang, kanang grupo-grupo, inana. Wala, sir. Wa sa mo sultingan. Nasa, panarang t-shirt niya. Sulobra siya. Kasi si Kaibaw, kung pinsa na yung t-shirt na yung suloob. Aw lain na di iyang t-shirt nga gisulob. Oh. Dili din na iyang t-shirt iyang gisulob. Oh. Oo. So kay ingon tong pulis ito nga kuan, nilakaw tong imong anak na nahitabo kuno ni mga August 8 pa kuno ni nahitabo. Kay bawo na kana? Yes, sir. Wala say mga barkada anang lugar kanang intermediate? Kana na kay kuan, sir, pero layo man katong nasay apam bitaw, sir. Oh, ang iyang barkada na ay afam. Oh. Pero layo-layo na. Oh, layo na. Oh. Sila nakailaan ng barkada niya. Oh. Kanang intermedia nga imong nganlan, sityo intermedia sa poblasyon na siya, Joanna? Yes, sir. So biro mingaw-mingaw ng lugar, no? Yes, sir. Walay mga balay din ng lugar, Naay mga balay-balay, sir, pero sudlunon siya. Sudlunon. Pirmi siya mag-anhaan? Oh, anak man siya musuro. Usahay, maabot siya layo kayo. Usahay, tugod, maabot siya. Kanang ng disco, bitaw siya, sir. Mang disco. So kaila ka sa iya mga barkada nga iyang kauban og namang suroy, mag disco inana, nakaila ka. Kanang nami silingan. Oh, kaila ko. Naamoy silingan. Kanang iyang barkada nga silingan, wala sa magkuyog. Anong panahon na? Pagpermi na sila magkuyog ka ng iyang mga barkada ka ng tulo o pat ba ng iyong barkada. Oh, so kaila ka ng iyang tulo ka barkada or upat, kaila ka na nila. Yes, sir. Nibisita na din ha, ng iyang mga barkada? Wala, sir. Wala mo bisita. Nakaibaw na kato sila karon ilang ang iyang mga barkada. Kabalo na, sir, kaya layas naman galing uban. Nang layas ang uban. Oh. Oh, unsa man yung mga barkada niya? Mga babae ra man kaniya mga barkada. Ang babae, sir. Babae. So ano mo pakita dahil diha nga kay bawo sa nga namatay ilang barkada, namatay na in taon kini si Janet. Nay, katong usa ni layas, katong nay apam bitaw, sir. Moy nilayas ang uban nara diha, wa lang mo bisita diha sa imong anak na nahaya. Katong usa nila ko pero gipangita man ni balik man, naara sila dere, sir. Oh, okay. So ang inyong istoryahan ay kani abot ka alas 10 sa Biyernes, so imong gipangutana tanan ang imong anak. So, ako kendi pangutana. Unya, unsa may sulti niya? May sulti siya nga giunsa siya ato mga lalaki. Wala mo siyang musulti na ko, sir. Nanara siya, naikuan, doon niya. Mga unsang orasa man kuno to nga naay ni dool niya? Yung hapon ng doro, padong bangit-ngit ko, sir. Padongit-ngit. Yes, sir. So nilakaw siya anang August 8 man na, unsa man ni eskwela siya anang panahon na? Unit, eskwela siya, sir. Eskwela siya. Kay kanang So, kay kanang Biyernes mao man kuno ni hitabuan, no? Atong klarohon sa imong nahibaw-an isip inahan kanang Biyernes mao nang pagkahitabuan eh. Yes, sir. August 8, no? Agosto 8. Yes, sir. Oo. So pagkahuman nauli siya sa imong igsuon. Gabi unsa man kunong orasa na uli sa imong igsuon anang August 8?
Mga ngit-ngit na ang ngit-ngit, sir. Ngit-ngit na. So kanang pagka pizza 9, pizza 10, kanang Sabado Domingo, nara siya sa balay sa imong igsuon. Pag Domingo, sir, kay nilakaw ko na siya. Nilakaw na pod. Oo. Oh. Nilakaw na siya Domingo. Pero pag Lunes, may sud pag klase pag Lunes. Pag Lunes na eskwela siya, sir. Ni ana ang kuan kanang pizza 11 no, ni sud siya klase. Sir. Okay, ang iyang mga classmates ni bisita na dinha sa haya? Wala, sir. Bisag-usa, sir. Walay bisag usa. Uy. Yes, sir. Kanang Biyernes kay ting klase pa man ang Biyernes katong hitabo balik ta sa August 8 no mo nang pagkahitabo klase man na siya. So ni eskwela siya anang Biyernes pa. At Biyernes, sir. Oh, kanang pagkahitabo gyud ba pagka Biyernes nag eskwela pa siya ana. Na-eskwela pa siya, sir. Ni eskwela pa siya. Unya paghuman nahitabo ng Biyernes pagka Sabado Domingo, pag Domingo mga pizza Jis, nilakaw pag siya. Asa man kuno siya pa dong? Wala man sa siya ni Solste, sir. Asa siya pa dong? Unsa may pananghid niya sa imong igsuon nga mulakaw siya kuno anang Domingo? Mulakaw raman na siya usahay, sir. Mulakaw raman po na siya direksyo. Dili siya mananghid. Di man gani. Ulisara siya mananghid na ko. Kung naako sa ang balay. So naanad na sila mulakaw nga kanang dili na lang mananghid mulakaw inana. Oo. Pero mauli man sad siya, sir. Oo. Unsa may plano ninyo karon? Human din ha sa kuan sa Katmon kay layo-layo man ang Katmon basin og ang iyang barkada, iyang mga classmates wa ka bisita kay tungod layo man ang Katmon sa Bourbon. Yes, sir. Oo. So unsa may plano ninyo? Human din ha sa Katmon, dadon siya nimo sa inyong balay sa Bourbon? Yes, sir. Ang adto na siya hayaon og tiwa sa Bourbon. Yes, sir. Unsa mang orasa kuno ang autopsy? Wala, karon man guro to, sir. Karon, sir. Karon, no? Nya ang mga pulis, nakigistorya na nimo ang mga pulis. Gabi, sir. Unsa may pahibaw sa kuan kay inahitabo ana pag Biyernes na anak ka, nagistorya maayo pa mo istorya imong anak pagka gabi nag-abot mo. Aw kanang kuanon siya, dili na siya ako siyang pakanon. Katong bago ko jud ko abot mo kuan sad siya istorya. No pag kuano pag dago niya kay dili na jud siya mukaon, ako siya pakanon. Nya ako na lang gani siyang paimnon og sabaw. Nya iya jud ikulipa. Tapos mo niya yung baba. So, nagka-istoryahay mo anang Biyernes sa gabi pag abot nimo pagka Sabado wala na mo nag-istorya? Pag Sabado, sir. Naka-istorya pa siya pag Sabado? Mag-istorya, sir. Pirmi mo mag-istorya? Yes, sir. Lumit na kaya dili na klaro ang iyang paanlitaw inistoryahan. Yungit na iyang inistoryahan. Yes, sir. Nakakita ka sa bunog sa imong mga anak? Sa imong anak, nakita ka sa mga bunog? Oo, sir. Daghan kaayo. Mga pila ka to ka bunog? Halos sa iyang buko-buko. Daghan kayud kaayo. Maabot o 20 ka buok bunog? Sobra gulo na, sir. Basta daghan kayud kaayo. Sus, Ginoo ko. Daghan gyud kaayo, Nahilak in taon na siya mga kagalaan, kaluoy sa in taon Ang iyang kuan ba walay ray bunog. Nagyungit man siya. Wala raman, sir. Wala ra. So imong gisusi imong anak ang mga bunog naa sa likod. Sir. Wa mo sulti imong anak itabangan kuno siya ining mga lalaki pag bunog? Wala man siya masulti, sir. Ang iyang gisulti ra giunsa man kuno siya pag bunog Yang liog. Anak siya. Hubag kayang liog. Unsa may gisulti niya? Gibunalan kuno siya? Gisumbag siya? Unsa may iyang gisulti?
Wala ra siya sulti na ko. Di man gud na siya sulti na ko. Wa sa mga sulti nga gihilabtan siya atong mga lalaki. Gihilabtan niya ang pagkababae. Na, Isulti po siya na. Gibunog siya atong mga lalaki. Gitabangan sa bunog atong 5. Pila kuno ka mga lalaki tanan? basta ni Ana, nisulti siya, daghan daw ko no, sir. Wa mo sulti kung pila ka buok. Wala siya sulti pila ka buok. Daghan man ko. Wa kuno nakaila siya atong mga lalaki, ha? Wala, sir. Kung kita mo sana, kaila ba ka? Wa man ako. Wa ko kaila at nila. Unsa man day kuno ni kalit nagduol to mga lalakihan niya? Sir? Nikalit lang kuno day duol to mga lalaki, ha? Wala jud. Wala jud sa kaila atong mga sana. Wa sa kaila. So gihilabtan siya, kuan sa gibunog siya. Unsa man kuno pagkabunog, gisumbag ra siya or gibunalan siya? Ngayon nag-sulti, sir, kung tadyak-tadyakin ko na siya. Oh. Pero wa sa musulti nga gihilabtan iyang pagkababae. Hindi, sir. Kinsa man kuno iyang kauban atong panahona, wa day siya mapakuyog sa mga barkada. Wala, sir. Siyara ko no, ustato ni Lakaw. Kining imong anak, og maistorya mo, na istorya sa nimo nga naa na ba ka say boyfriend, na say uyab ning imong anak or wala pa? Nana siya uyab sa bulag niya sila. Nagbuwag na sila. Oo. Sus Ginoo ko. So anang pagka-Birnes, nakaistorya mo pagka Sabado, nag-istorya pa mo pero yungit na siya. Hindi na siya masabot ang iyang istoryan. Pero ako yung kuan ng mana ko. Ang sabay, makuan din ako yung istorya. Pagka Domingo, makaistorya pa gyapon siya. Oo, sir. Pero dili na siya mukaon. Dili na siya mukaon. Unsa may sulti sa mga doktor? Wala. Yan. Gibutangan siya oxygen? Yes, sir. Gitubuhan siya? Tobo, sir. Gitubuhan siya, wala ra. Sabi ang ba? Wala, sir. Wala. Dextrose ra. Dextrose ra. Unya, kanus amang gid siya namatay in taon. Sir? Kanus amang gid siya namatay. Mga alas 11 siguro, alas 11, sir. Alas 11 sa Domingo? Yes, sir. Alas 11 sa Domingo. So, unsa may katapusan niyang istorya nimo? Ni katong pagkuan kay nagkuan pa siya, naghilak-hilak pa siya ba, sige hangad sa babaw. Sige hangad. Kuan na sa mana sir. Antod akong kuan nun kay kusog man yang dinugma. So alas mga gabi na sa Domingo na kabsan sa kinabuhi ang imong anak in taon. Pag kuan na to sir, ko paghilom na kay matug na lang dahil. Hinahinay na siya. Anak ba? Kining imong iyang mga barkada wa ni mag-apil-apil o mga grupo-grupo o mga ganggang? Wala sa ko kabalo, anak, sir. So kanana ang pagkagabi dayon kamatay sa imong anak, kinsa may kauban nimo? Ikaw, imong anak nga usa nagkuyog pud nimo? Wala, sir. Kaya dili man pwede bata, sir. Di pwede. Kinsa may imong kauban na diha sa ospital? Ako ra, sir. Nauli man tong akong mga pag-umangkon. So gitabang ang imong anak pagkagabi katong dayon na niya pagkamatay in taon? Sir. Naunsa man tong pagkitabo amo lagi? Sus Ginoo ko. Unsa man untay pangandoy aning imong anak? Eskwela siya turun.
parang makakuan o makatrabaho siya. Para makatrabaho siya ang taon. Oh. So kini ang pastilan. Sige kana na ang Joanna no, ang imong sitwasyon perting paita man ni luoy kay inyong kahimtang in taon din ha. Ato siguro panawagan ang ato mga listeners nga makatabang ta, ngita ta hustisya alang ini mong anak o kinsa naghimo ani mong krimen, tuana among giadto mga pulis aron nga mangita sa CCTV ug uban pa. Now karon ato sad nga kana na ang mga itagpanabang sa ato mga igsuon nga mga naminaw na to karon. Ikaw ako papanawagon kung gusto ka mga panabang. Ikaw lang manawagan. Manawagan ta ko, ngayon ta ko tabang din sa ginagmalang. Wala ay magtrabaho. Kasi sabi, dagatan sa akong anak. Maluoy yung taon mo. Kung sa may dili nimo makalimtan gud ang imong anak. Sir? Kung sa may imong mahinumduman sa imong anak. Kuan. Okay mga kaigsunan, atong giawhag mo namo no, atong mga listeners kay nagistorya na sabi ni kasamang Jane Galardo ganina, kita mo sa sitwasyon perting kuan na gikayo taon. Atong gamiton ang GCash number ni Inday Marisa Abadjes Indayken, no? GCash number may gala 0906-298-3429. Ako balikon 0906-298-3429. O ni may galang GCash number ni Inday Marisa Abadjes atong gamiton kay mga hinabang alang ni ining usa ka karumal-dumal nga krimen, mga sukid di kuminaw. So Joanna, kanus aman ni dalhon ang imong anak ngadto sa Bourbon sa inyo? Karon sir, human sa autopsy. Oh. Ayaw lang tan-aw inig autopsy ha. Yes, sir. Oh, kinsa may kauban nimo din ha sa karon din ha karon? Na akong mga pag-umangkon ako igsoon sir. Oh. Okay, kasamang Jane. Yes, radyo man Attorney Rofil, mautos siya si Joanna ang inahan ni Janet Vanguardia Attorney Rofil. Din say good sa natapusan nila nga panag-istorya sa iyahang anak. So hustisya ang ilahang panawagan Attorney Rofil kay gituogid sila nga gitabangan ni og bunog ang iyahang anak. So nagpaabot pud sila Attorney Rofil sa resulta po sa autopsy o padayon nga investigasyon po sa atong kapulisan kay gusto sila makabot gid ang hustisya ni ining maong biktima ato ni Rufil. Luoy kayo dyan ilang kahimtang sakit kayo sa dughan no nga iyang inahan taon inosente gitawon kaayo naningkamot og trabaho. Murag kumoton good ang imuhang kasing-kasing nga maminaw ato ni Rufil nga naningkamot ta ang inahan para mapahapsay po matagaan niya o nindot nga kaugmao ng iyahang anak apan mo ni nadangatan po sa iyang anak ato ni Rufil mo nang lisod po sa iyahang heart bilang usa ka inahan. Oh, lisod kayo Gino kana bitaw ang bata nimo nalayo bitaw ang inahan nagpalayo alang sa paningkamot niya mo ning nadangatan ning tawo niya. Tinuod gyud nato ni Rufil niya ang iyahan na lang naabtan nga dito na sa ospital niya, dili na jud ingon nga maayo pa makaistorya tungod sa iyahang mga naangkon nga bunog kuan po ni sa iyahang pag-istorya nga nakayungit niya lisod na gyud masabtan sa iyang inahanapan isip po sa kainahan nato ni Rufil gipaningkamutan niya nga masabtan unta niya gyud ang
ang gisulti sa iyahang anak kay naata ni gusto yung isulti apan ang iyahara nga nakuha nga dunay kalit nga miduol gitabangan siya matud pa og daghang mga batan-on kasagaran pod mga lalaki Attorney Rufil. Oo, sa may sitwasyon na Jen atong tanawon kuno ha nga gamay lang. Ang atong kwarta karon nga nahipos may galan abot na tag 21,492 pesos. Ako mo nga tagag update mahigala sa kuan kay kinini ang transparent may gitarist DYHP no kay ato maning itabang sa ato maning mga listeners. Matinabangay ta alang ini sitwasyon na pating luuya in town kayo mga sukintig paminaw. Ayang inahan ni Ariel in town na Cebu City kay magpa kuan kana na ang nagapa buwan in town. So, Jen ka na ang unsa man ang punerarya diha ato paabuton gamay itong kwan Idol Tweety, proceed dito sa crime scene Idol Tweety. Ato na kuyog mo sa pulis ato pagkwan. Kanang ato tanawon ning intermedia. Unsa man ning sitio intermedia dito sa Bourbon. Okay, so atong i-check ron totoo may balikan to sa Idol Tweety dito sa area. Pagkanang punerarya din ha, moabot na karon ang atong pulis para na sa ang atong medical legal officer para papahigayon og autopsy. Wala pa mga pulis, wala pa moabot diha kasama Jane ang mag-autopsy. Na lang ang gipaabot gyud Attorney Rufil sa karong mga orasa wala pa Attorney Rufil pa nang ilahang nasabutan gyud ay karong mga alas 9 gyud sa kabuntagon. So mao na lang pod ang ipaabot sa pamilya para pod ma-conduct na ang katong autopsy Attorney Rufil kay ay hatod la dalon pod ni ang maong patang lawas ni Janet sa ilaha dito pod sa Bourbon para itiwas og haya pod Attorney Rufil. Kuan lang kana na ang ikuan lang iyang inahan lang taon luuya in taon Joanna ipalayo-layo na sa Jane ay lang pakitaa sa pag-autopsy Jane. Yes Attorney Rufil mo na po atong i-suggest pod sa iyaha gid Attorney Rufil. Dili kayahon. Sakit naman gani kaayo Attorney Rufil nga magsudong ka sa imong anak na buhi pa kanang maistorya kay mo bahalag dili klaro so unsa na lang pod kaha kung inaana na gid Attorney Rufil. Pero kinahanglan man gyud nga pa-autopsy kay nangita man ta justisya, kinahanglan gyud autopsy kay medical legal case ni aron nga maka-kuan gyud maka-proceed gyud ang papangit
Ani, eskwela di ay Attorney Rufil. Eskwela, sus Ginoo ko. Diba? Ma'am, ayang ati. Oh, hilak na niya. Nakaibaw na. Pero wala pa siya. Wala pa siya kakita. Wala pa siya kakita, Attorney Rufil. Apan, karon man po ding adlaw, iuli po sa inyo, ha, ma'am. Mao na lang yung abot po, Attorney Rufil. Oh, paita Jen. Unya kini ni ang kuan kini mahigala ang ilang amahan magod gibiyaan ni sila, no? So ang iyang inahan na ni kamot og panarbaho diri sa Cebu City. Helper mga higala para ang iyang anak iyang gibilin sa igsuon. So karon na aya mga pag-umangkon din ha, ang iyang igsuon nga katong iyang gibinlan sa bata wala pa diha. Nagibinlan sa mga anak mo. Kani? Naanak po diri, Attorney Rufil. Ato hinabion tayo kadali, Jen. Ma'am, ikaw ang gibinlan sa mga bata, ma'am, kung matrabaho ni. Ma'am, makaginabi si Attorney Rufil Banyok ni ma'am sa DYHP, ma'am. Alin, ma'am, sa DYHP o sa IFM, ma'am, sa Attorney Rufil Banyok. Ano pangalan, ma'am? Midaylin bang Midaylin. Igsoon ko ni kanang maayong buntag kanang attorney. Attorney Rufil Banyok ni sa DYHP o sa IFM. Midaylin kini ni ang mangutanan namin nimo no. At least ikaw man gyud ni tabang ani mga bataan na nimo uli nimo no. Attorney. Oo. So manarbaho ning iyang inahan, so anak nimo isip iyaan naani nimo magulian ning duha ka mga anak ni Joanna. Attorney. Unya ikaw po mismo doon na po kay imong kaugalingong mga anak. Naasa ko akong mga anak, Attorney. Di po lalim sa imong kaugalingon nga doon na kay kaugalingong mga anak nya doon na pagilaing mga umangkon nga naa nimo in taon. So muna nga di lalim kay bawo may pila man pud kabuk imong anak ka Midalin. Kanang minyo namang usa, 5 na lang ng sito sa Attorney. 5. So plus niya ng duha ka buok nga imong mga umangkon nga naa nagsaka nimo. Oo. So kini ni ang mga eskwela sila, kini mga bataa, kining duha nang eskwela, pulos man ning eskwela no, kining si Janet o kining yang igsuon manghod. Unsa man layo ra sa inyong balay ang eskwelahan or duol ra? Pwede rin sa malakaw at pero kanang maluin sa ni manang amo lang sa pasakyon. Ang kanang elementary plate yan na 5 man jud ang kanang high school manang. So kining yang inahan in town kay nagpabuan in town sa Cebu City, muuli siya diha sa usa ka buwan ka usa lang inana. Maingon, so nabutang nga ikaw maoy ikaduhang inahan ini mga bataa, ikaw gyud may nagkatiman ani nila. Attorney, nasa na siya pikas po na si Janet, Attorney, kay mo tapon-tapon na siya sa pikas niya adto sa iyang uyuan. Nilo Bangguardia sad niya kanang adto sa na siya magkuanan dito niya, pero sa kanang tabua mo uli na siya nga ilangan na dayon say mo ato pud ni sa ubo sa ilahang uyuan ari sad nako, pero ari siya magkuanan og kaon sa kuha. So tungod anang sitwasyon na magtabok-tabok ning bataa diha nimo og adto pod sa iyang uyuan. So muna nga kini mga bataa niya tong kuan Agosto 8 mao man ni eskwela pa ning bataa. No, Midaylin, eskwela ning bataa pagka Agosto 8. Attorney. Okay. So unsang mang orasa da ang klase ning bataa? Attorney? Unsang orasa iyang klase? Kanang mga kuan 7:45 na sa school. Okay, buntag anang alas 7:45 mo uli siya, mulakaw sa buntag sayo kay alas 7:45 klase naman. Unsa mang oras sa tigulian ni kahapon? Di man jud na siya magbaon kay di man jud na ganahan jud magbaon ng bata. Ako nang pabaon na niya. Di jud mauli na siya udto Attorney nga. Kayon mo balik ra pud siya balik na sa eskwelahan. Okay. So balik sa eskwelahan. Kasagaran ni kahapon unsa mang oras siya mauli?
Uli yun na siya sa timpang uli sa estudyante ka na mga alas 5, mawag yun na out sa high school. Oh, so mauli siya. Ni anang pagka-Biyernes kanang Agosto 8, mga unsang orasan naman siya na uli pagkagabi eh. Pagka-Bernice. Oh. Po, kanang niuli pa man siya na attorney. Oo. Kay kining hitabo among gisubay ani ba kay ikaw man maoy ikaw man ginabutang inig inahan ani nga nagatiman sa mga bata kini ni ang unya nakaila pug ka sa mga barkada aning mataa. Ang barkada ana niya diri sa dool yun sa amo attorney nakaila jud po ana na kuan. Gani kay kuan naman na sila sa mga kapulisan diri adto na house na sila pangutana attorney. So kining hitabo Midalin atong Agosto 8 gini siya nahitabo no? Biyernes? Kining hitabo ba kanin nahitabo jud ni siya attorney kuan jud kanang ang namatngunan jud ako anang pagka 11 lain na iyahang nilaktan labing Lunes. Lain na iyahang nilaktan. Pagka 11 lain na iyang nilaktan nangutana na jud ko sa bata ningon na jud ko Janet. Napa din na imong tel nganong murag nang takiong ka man. Ang yara sa tubag nako attorney ningon ra siya nga. Natapilok ra ko Madaylin, magmamam na siya nako. Magmama. Akong giingnan. Kanang tanaw na to, birahon ako siya ayaw lang. Nya motong ni lakaw. Naligo kay mo-eskwela lagi. Motong pagbalik na, niingon na sad siya nga, Madaylin adto nako, mulakaw nako. Pero naa ko'y duda attorney nga kana siya gibuhatan Domingo kay Domingo attorney wala jud na ni pauli. Buntag na sa Lunes na siya ni pauli. Okay. Nakasabaan jud na ako ginanggiinan nga numang ka nga dili man jud ka magdumdum og pauli. Pauli unta-untang kaday mahinawa kung hain ka. Ingon day siya nga dito raman ko sa balay na siya istorya dito raman ko sa balay sa akong kanang amiga Madaylin, ingko kinsa ako katugaan siya. Maying ko no. Maying nara na dire silingan ra na sa Bourbon. Okay. So katong giingon sa pulis nga kanang Biyernes na hitabo dili ni kuan unsa may tinuodan ni hitabo gyud Domingo ni hitabo o dili na Biyernes? Tone? Unsa man gyud kay nangutana mo gud bis pulis lahi man to ilang pizza nga gihatag. But mangutana mi nimo kay ikaw man may mama aning bataan nabutang og mama niya nang pagka Domingo ni nahitabo sa imong tan-aw. Sa akong tan-aw Domingo jud. Subot pasabot Domingo pizza G's na sa Agosto. No na atong tan-aw ng kalendaryo pizza G's sa unsa mang orasa sa buntag sa nilakaw pag Domingo. Nilakaw siya pagka Domingo, mga kuan na jud siya nilakaw pagka Domingo, attorney, mga udto. Mga udto. Unsa may pananghid niya nimo nga molakaw siya ng Domingo? Kuan ra man na siya attorney kanang moingon ra ato ko internetan kay permi man jud na siya Madaylin kay kog 5. Kanang masuduan na nako siya ako ang siya kapinan akong taga-agis. Nga na. Dayon ana siya mo kuan iyang pananghid internetan jud anak dool ra sa mo Okay. Naibong naman ko nga wala na ni. So unsa namang orasa siya na uli pagka Lunes? Buntag na jud atini. Buntag na gyud. Unya mi eskwela pa gyud siya anang Lunes. Ni eskwela gyud siya kay yung kuan kay ako mginan di na karon mo eskwela kay nabuntagan naman pug ka. Okay. So kini ni ang atong klarohon na kanana ang dili asa pagka ang amo kong istorya sa pulis Biyernes pa kuno pero dili din ni Biyernes. Nya nang Domingo na day ni nahitabo. Ana Domingo jud ang ako ag yung kuan ani
attorney nga gikuan niya siya gidagmalan. Ni anang pagkakuan, ni anang pagkabirnes wa kakabantay nga nagtakiang siya, pagka Sabado wa kakabantay nga nagtakiang siya, pagka Domingo wa kakabantay. Wala. Lunes din ko nakabantay niya nga nausab ang iyang nilaktan. O pero naligo pa siya. Paglakaw niya na murag yun na siya nakuan. Na akong giingnan. Pag giingnan siya sa among silingan, pag hinay. Imo na day, naana day to siya kanang kuan diri sa iyang tiil. Bunog. Nanay bunog. Oo. So mo to nga pagkahuman kana na ang naka-eskwela gid siya mga unsa man siyang orasa pod na uli anang Lunes. Niuli gud siya sa sakto ra sang oras. Saktong oras, okay. Sa pagkaod to, balik na po siya pagka humanyag paniod to. Balik siya. Pauli na po siya. Dungan siya siyang mga igagaw. Kaya naman siya mga igagaw ng eskwela sa dito. Oo. So nakakita ka, natakil po siya, ba't wa ka kabantay nga naidaghang bunog? Wala jud ko kay hilig man kuning batao kanang kuan bitaw taas nga kanang mga kuan jud ni iyahang sulubon attorney kanang matag-as pakita iyahang TL. Oo. Okay. So muna no, nya pagka Martes ni eskwela pa siya? Pagka Martes naka-eskwela siya attorney kuan na kanang buntag ra kay pagkaudto gihilanta naman siya sugod Naghilanat pagka Martes. Okay, so unsa man imo lang gipatumar og paracetamol? Gipatumar jud na mo og paracetamol nya giadto sa ako asang usa ka igsoon kay nagpundok ra man ni diri attorney sa asawa sa kong igsoon gipakaon nya painom og kanang tambal na mo karon kay dili na jud siya mukaon og tarong mo respetar siya gungit pila ka kutsara nya iyara sang isuka iyara jung isuka na sa tubig suka ra pud niya. Okay, sa tuig isubay no pagka Miyerkules unsa may nahitabo nahilantan siya sige paghilanat no? Sige padayon jud yang hilanat hantod nga nakadetect nami nga dili na siya mulihok ba dili na siya kanang di na siya basta-basta mulihok murag sakit na gyud kay ang kalawasan attorney. So mo nang pagka Biyernes kanus ama mo naka-decide nga dadon sa ospital? Anang Biyernes sa hapon ni decide na lang jud mi kay kanang ang akong paminaw dili naman jud di naman mo dawat ang yahang kuan og ganang pagkaon nya. Ako naka-decision ko nakaingon ko idadyo ni nato og ospital kay kanang sanayngan aning madextrosan. May na lang makasten sa iyahang kuan di man jud ultimo tubig attorney isuka. Diin man nga hospital dadaan ninyo? Sa Damog Dusado. Sa asa sugod? Oo. Okay. So gidala ninyo imong gipahibaw ang iyang mama na nga dadon sa ospital. Gipahibaw na mo tawagan ako sa anak mo na dadon si Janet sa ospital. Oo. Pero kanang nahilantan pa siya, inyo nang gipahibaw ang inahan or wala pa? Gipahibaw na namo. Pag hilanat da, amo nang gipahibaw nga gihilantan niya. Mutong murag lain naman among giingnan sa pauli na diri kay murag si Anit amo din sa ospital kay lain ang paminaw din lawas kay mura naman siya kanang muutong. So gidaan niyo sa ospital. Kini ni ang kay ikaw man maoy matawag nga inahan aning bataa in fact magmama man nimo. Unsa may iyang gisulti nimo na ba siya gisumbong nimo? Ikaw man maoy mama aning bataa, mabutang nato nga kay magmama man nimo ikaw may gibinlan aning mga bataa ni unsa may iyang gisulti nimo na ba say gisulti na ba say gisumbong nimo sa nahitabo? Wala jud dili man na siya gusto kay baw man na siya nako good attorney kay ang ako agong pagkuan niya gasigi jud ko gamay-may anak niya nga ingana dili jud kuan kay ingana delikado na ang panahon. Dili gid siya mosulti nako unsay iyahang lakaw gyud sa iyahang kuan og asa siya paingon kay mahadlok man sad siya nga kuan na nako istorya ra sa gyud ko. Pero ako gyud siyang pahimong nuan og maayo. Munang wa gyud siya kasulti nako ana attorney nga gidagmalan siya. Ang ako lang dako gyud akong hunahuna gidagmalan jud kay tungod sa iyahang nilaktan
Nga kuan. Dito tong ako jud naka-decide nga ipadana lang jud ospital. Kay di naman ang yang liog dili na niya makuha niya ug gikapon lang gamay ang iyahang ulo mosyagit jud siya sa sakit. Ayaw ninyo gikapa mo nga na. Sus Ginoo ko. Ayaw mo nga na siya. Jesus Ginoo ko. Oh, ikaw nakabantay ka nga naay mga barkada mag-anhaan niya. Unsa man ang mga grupo-grupo na fraternity or gang nga ilang gisudlan aning bataa? Wala man jud ko'y nabantayan nga lain. Kanira man jud mga barkada niya diri dool, attorney. Na maoy nagsigig ari-ari sa balay. Atong balikan katong Domingo nga nagtuo ka nga mao tong hitabua. Kinsa may iyang kauban atong panahon na? Naay nakasulti nga kanang katong mga bata mo ay last niyang kuyog. Ah, okay. Pila man kabuok? Tulo sila. Tulo. Unsa man ni mga babae, lalaki? Attorney? Mga babae ning kuyog niya or mga lalaki? Mga babae. Kanang iyang mga barkada, mga estudyante pod? Nangundang na sa eskwela siya, nagpadayon. Mauna silang mga barkadaha. Okay. So, silang barkada ha, nangundang og eskwela, siya na lang nagpadayon og eskwela. Oh, okay. Unya, kini ni ang pagka danan niyo sa ospital, nitabang kag kuan ito na naman ang inahan, so puli-puli na lang magbantay. Ang nagbantay dun sa ospital, kani akong anak o kani ako ang maguwang ang inahan. Inahan sa bata. Okay. Unya, unsa mang hitabo agyod kana na ang pagkamatay sa bata, wala ka din ha? Wala kay dito man sa ako man say nagpalakaw diri sa kanang police station kay ako na jung gikuan ba nga gipaukay nako ang record ni. Ni taon jud kung kinsa jud ang pa niya. Naghimo aning krimen, no? Kanang intermedia nga iyang giadtuan, mao may gisulti sa pulis. Unya, unsa man ang intermedia? Lugar na diya sa lungsod? Lugar attorney. Kanang lugar mao nay pirmi niyang anaan? Ana sa magsuruyan? Mao jud. Sige. Sige, madili no. Unsa may imong ika-describe ani mga bata? Unsa may di mo malimtan aning imong mga umangkon? Kana jung iyahang ka kuan sad kakulit nga kanabang mo ingon sila ba nga kanang madaylin kanang nakay Jis, nakay 20 kanang wara gyud siya matubang nako ba kundi mangayo niya madaylin sa sudan madaylin kaong ko maingan ko gud so medyo may pagkaparaygon na ning bata apod. Kuan man sad ni siya good pod kay kuan basta mangayo ra gyud siya nako wa gyud siya kuon ganon madaylin gay kuan ni be ako ana ni be na ba so gikan din na human sa pag-utopsi asa may dadon ngadto sa inyong balay para sa haya na attorney. So kini ni ang naano sa kabang wala sila lang kaugalingong balay kini imong igsuon nga si Joanna pero ang balay trapal ra jud na ang bongbong. Jesus Ginoo ko. Sige kanang nangayo mig panabang sa ato mga igsuon nga naminaw karon basig maka kuan pa ka dugang panabang pod siguro basig na kay ikasulti. Sige. So ang ilang intahong balay dito trapal ra gibongbong? Attorney. Sige Madeline. Salamat sa panahon nga maghihatag sa DYHP o sa IFM. Salamat sa kayo, attorney. Straight to the point. Kini amo lang ihatag gamay ang kuana sa ato mga listeners ang atong GCash number ni Inday Marisa Abadjes. Ibutang lang kanunay i-constant na names. Pwede bang mabutang nimo kana? Mo nitong GCash number gamit ta 0906-298-3429. Ang ato rong nahipos nga kwarta is 67,300 na. Naamo ni sakay palihog kani nga GCash number mo itong gigamit amo ning kauban si Inday Marisa Abadjes. Dunay ni sakay mangod sa comment niya arin nyo i-GCash ayaw intawon nyo sakye kaya ato man ang giusa din atong ihatag dito
sa kinini ang biktima. Ayaw ninyo sakiha, palihog lang napoy atong uban diha nga nagkuan nga kani nga GCash. So dunay ni comment, nihatag siya ang GCash number. Ayaw mong tuo ha. Og nay mga GCash number nga dili ning official GCash number namo nga among gi flash dito sa among screen. Kining kang Marisa Abadjes. Makita nimo na nga Marisa Abadjes mo na atong GCash number nga atong gigamit. Kana na ang para man ni sa biktima. Yagi mga taong musakay no. Ayaw taon ninyo imo anak kay paita na ta sa kahimtang nga kuan napoy mga tawo mo pahimuslanon sa gihapon. Gustong adto ipa-GCash sa ila. So atong balikon ang GCash number ni Inday Marisa Abadjes mo ni nasa screen karon 0906-298-3429. Anya amo unang gi-update ang ato karong nahipos mahigala nga kantidad niabot na tag 67,300 pesos. Ikuan na siguro kanang i-transfer na siguro daan ipa-transfer na siguro daan sa kuanday kay aron nga dili tama kuan kay ang GCash ro basig ikagar po na nila por bida. Kini mahigala ato ning gihimo alang ni ining biktima in town mga sukin tigpaminaw. Standby Jane Gallardo sa funeral parlor karon taon moabot sa mahigala tong atong doktor gikan sa PNP Crime Laboratory alang sa pag-autopsy. Atong gi-advise tong inahan na ila pa tan-awa sa autopsy kay dili malalim. Mismo ganitong iyaan abot kayahon baka niya mahigala. Importante lang dunay tagtungod nga makatan-aw nga lain. Medyo isog-isog lang sad ha. Okay, so atong tagapagtagad sa crime scene ron to si Idol Tweety atong balikan mahigala. Ang ato karon nahipos nga hinabang alang sa atong biktima nga si Janet Vanguardia, 14 years old, grade 8 student, abot na tag 70,081 pesos. So ato nga balikan sa kasama nga Idol Tweety ni mo orasa. Okay na ba Tweety? At i-check may galito sa crime scene o naunsa nang hitabo aron mga kagalaan. Kini nga portion to grato sa DTX 500. Taas ba ang presyon sa imong dugo? Ikaw ba dunay hypertension? Basin taas imong sugar, basin may diabetes ka, unya wara ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls o nagapalapot sa imong dugo. Usa na karason ngano nagka-hypertension ka o gitawag nga nitaas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta kada sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys ug daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pag-ayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pa gani ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayaw nagulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag adlaw. Ang DTX 500 dunay chalanten gikan sa palya nga nagsuhid sa insulin function. Kung mubo ang blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Kini ni ang bidang looya mga higala trapal ra in taon tong ilang bongbong ganito dito in taon. Ang inahan pating inosentiha sa taon mga higala nagpabuwan man to diri sa Cebu City para in taon mapa-eskwela niya yang mga anak. Ibilin taon niya dito mga higala sa igsuon. Paitang sitwasyon na. Okay, si Idol Tweety ron to taon no to tagag-pagtagad. Apil ni donar pod mahigala og 1,000 si Eric Borses. Ang uban og mapa-acknowledge sila atong i-acknowledge ang katong uban nga ni send lang sa GCash, pwede atong basahon GCash number or pwede din na lang. Ang uban sad katotoang okay ra ma-mention langan ato sang i-mention. Ang uban dili, sige lang ato ra sang respetalan. Ang importante nga nakatigom na ta karon mahigalan abot na ta og 78,528 pesos. Alang ni Janet Vanguardia, 14 years old, grade 8 student. At taga Sitio Nangka, Barangay Kadaruhan, Lungsod sa Bourbon. Ini mga oras ha, atong ipaabot ang doktor dito. Nga mo mapahigayon sa pag-autopsy. Nagaling sa kanya. O kunya atong tagag-pagtagad sad ang atong dugang report ron sa Idol Tweety ron mohatas dugang report. Si Flaviano Regidor, good morning. Ikan sa US sa mahigala ni hatag 1,680 o atong i-convert sa Philippine money. O ni mga higala ang atong dugang nga mga hinabang atong nahipos usab ni ining mga orasa kay kining ato mga kaigala ang pagbalita mga kaigalaan di lang kutob sa pagbalita kundi sa labaw pa mga higala sa pagbalita ang pagpangitag hustisya ni ining maong kamatayon sa usa ka bata og ingon sab ang tabang atong mahimo kay perting pobriha in taon ining inahan mahigala sus Ginoo ko. Naghilper tayo ni mga kagalaan sa Cebu City.
So ang kang Inday Marisa Abadjes tanawan niya siguruan niyo ha 0906-298-3429. Ang tag-iya ana nga GCash number si Inday Marisa Abadjes. Iabot na itong kwarta, may galag 80,078 pesos. Atong balikan sa Idol Twitter, hindi na ba ito nga pikas ng linya? Dito sa intermedia, may galag sa crime scene. Atong susihon ng mga orasa. Unsa man ang sitwasyon na din ha? Unsa man ang lugara? Mingaw ba na lugara? Layo bag mga balay? Doon na ba'y kalibunan? Doon na ba'y kakahuyan? Dool ba na sa lungsod? Unsa'y gilayon? Unsa mga higalay kuan? Kung musinggit, di wa ba'y makabati? Ato i-check may galas Idol Tweety sa dugang report nini nga mga orasa. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man, Attorney Rufi, live and direct mismo din sa intermedia poblasyon na Borbon, Cebu ay at Attorney Rufi. Napadiri aron na ato ang bisitaon ang kining giingon nga lugar sa nahitabuan Attorney Rufi atong pagpakunlata ani nga 14 anyos nga si Janet Attorney Rufi. Kini siya ato ang sundan dire Attorney Rufi. Idol Tweety. Idol Tweety. Ang mga pulis, unsa man, kumusta man? Naabot sila diha sa crime scene, balik sila sa pagkakaroon or wala ra? Doon naman sila po nahibawan kabahin na neto ni Rufil. Nag-storya pa ang investigator o si Hepe sa pagkakaroon nato ni Rufil. Okay, so, sige lang. Importante nga ma-take note. Importante ma-take note sa ato mga pulis. Doon ay disparity gamay sa pizza. Ang ingon sa Hippie diha August 8, ang ingon sa Iyaan August 10. Atong gusto nga klaro lang ni siya, unya makuha lang unta sa mga pulis diha sa Bourbon. O hunghungi lang din ha, basi makuha lang sa CCTV sa August 8 o sa August 10. Aron nga maklaro talang yun. Oo. Sige. Maupod na ilahang buhaton ka na Attorney Rufil. Mana ato apong gibisita diri ang intermedia Attorney Rufil. Aron atong hibaon. O kung sa man gid nga lugar, pero sa to ang hibawan Attorney Rufil. Konra highway ra gid sa Attorney Rufil. Ang intermedia niya. Oo, highway niya. Sa unahan pa ani, intermedia pa man ni, na-eskwelahan po Attorney Rufil sa elementary. Nang naaragya po yung mga tao ba nga makakita. Pero sa tuang pakiginabi dinhi sa kining usa sa mga residente po dinhi Attorney Rufil dinhi sa Bourbon nga ang iyang anak kay schoolmate ani nga maong biktima Attorney Rufil. Matud pa hungihong Attorney Rufil nga kining pagibuhat pod aning pagpangulata aning bata Attorney Rufil dili gid dinhi daw sa intermedia Attorney Rufil na hitabo daw ni matud pa kay sa Galaban poblasyon. Balaban? Galaban daw nisa. Oo. Mo ni ilahang nakuha nga information kabahin pod ani nga mao panghitabo kay mo man ni ang nikatap nga storya sa eskwelahan Attorney Rufil dinis Bourbon ani nga mao nga biktima Attorney Rufil. Sa Galaban, ang Galaban Attorney Rufil dira po diglayo dinhi kay human sa intermedia Attorney Rufil Galaban naman ang mosunod nga lugar Attorney Rufil. Apan diri sa to nakita sa intermediate daghag mga balay Attorney Rufil nga kung doon naman gani mahitabo nga pagpangulata pwede ra gyud kaayo nga makapanawag makasyagit Attorney Rufil but depende pod lagi sa panghitabo atong higayon Attorney Rufil kay wala man pud ta ato pero mo na ato ang nakuha nga impormasyon nga dili dinhi sa intermedia na hitabo ang katong mao nga pagpangulata kay matud pa pod Attorney Rufil hungihong pod sa mga estudyante ug sa mga inahan pod nga nakahibaw-an ni Attorney Rufil kay kini nga maong biktima matud pa ni apil og fraternity Attorney Rufil. So posible. Posible Attorney Rufil. Oo, mo'y hungihong. Mo ang ilahang nakuha ang impormasyon Attorney Rufil. Posible nga ni apil og fraternity Attorney Rufil nga dahil ang hizing nahitabo sa Galaban poblasyon. Oo, kay dinhi Attorney Rufil ato ang makita, ato ang ginigilakaw ra pud nato Attorney Rufil aron nato agyo nga masusi ang mga lugar-lugar po dinhi sa intermedia kung doon na pa ba mga suuko. So ang atong pulis ganina ang isulti po sa pulis intermedia. Sa to pa gi-correct na sa pulis po doon ang Galaban. Kay mao pa man po ang ilang nakuha nga impormasyon Attorney Rufil. Ang kining Galaban Attorney Rufil poblasyon nga impormasyon nga to ang nakuha kay base ra na sa mga residente dinhi nga ato apo nga nakahinabi kung nakadungog ba sila ani nga maong panghitabo o matud pa nila Attorney Rufil ang hungihong nga ilahang nadawat pinaagi na pud sila mga anak nga schoolmate ani nga maong biktima nga ang mga classmate pod ani nga maong biktima Attorney Rufil nga ni apil lagi daw ni siya ingon pa og fraternity. Hinungdan nga atong higayuna
kaya naay hazing na hitabo but dili dinhi sa intermedia Attorney Rufil. Muna nga uban pud natong mga igsuunan ng mga residente diri Attorney Rufil, wala sila alamag kay tungod wa man sila kakita nga dunay pagpangulatan nga nahitabo dinhi sa maong lugar Attorney Rufil. So wa sa kabantay dunay kisaw anang adlaw Biyernes or pizza 8 sa Agosto or kanang adlaw Domingo, Augustin wa sa. Attorney Rufil. Oo, wa sila nakabantay. Mao to katong ni gawas na ni katap na ni nga maong storya, maong insidente Attorney Rufil, ang mga bata, ang mga classmate o ang mga schoolmate ani nga maong biktima Attorney Rufil, mao na po niingon nga kani daw nga bata Attorney Rufil kay na dani daw lagi og apil-apil og frat Attorney Rufil. Pero kana humingong pa pod nato ni Rufil kay wa pa man pud na nato na confirm ba ang kini nga maong impormasyon, but at least ato pong napangutana ang kini nga mga inahan pod sa mga bata nga schoolmate o classmate ani nga maong biktima Attorney So Rufil. kanang bata, kanang sa unahan ni eskwelahan mo na gi-eskwelahan aning bata or lahi ni eskwelahan? Dili Attorney Rufil, elementary man ni ang Elementary. kini ato ang giagian karon. Oo. Elementary ni siya. Kaya Teach, asa kana- nakita kutob ang intermedia? Unahan pag yun doon pay suok nga bahin aning sa intermedia, sir. Asa dapita sa right ra? Pwede na sa left. Palasta. Doon na pay suok pero mingaw. Mingaw ditong dapita. Nya ang kini nga galaban nga giingon, sir, asa man ni dapita? Sulod. Unahan sulod pod ni. O sa mas mingaw ba dinhi sa galaban, sir, kaysa diri sa intermedia? Ang dire sa intermedia nga dito sa Dapit Dagat. Dapit sa dagat? Nay day dapit sa dagat dinhi. Yada nang kaning galaban, sir, mas mingaw ba? Ang mingaw sa Galaban, Dapit Dagat, Japon. Dapit dagat gihapon. Pero nakabati ka aning gikulatan nga bata, sir? Lagi ko mingaw, wa may kuan. May isaw dinhi. Wala may Taga diri gyud ka sa intermedia. Galaban. Taga Galaban ka, wa ba kay na dunggan dito nga dunay hazing baron or dunay pagpangulatan nga nahitabo? Wala may nakuha dito kay kanang bata. Kailam ko ng bata kay igagaw na sa Ilrang akong ipakita sa mo, sir. Sige, sir. kuan. Kanang bata igagaw na sa kuan sa kong pares, igsoon sa kong pares. Ang nasawa po sa kong sa igsoon sa kong pares, yan ang igagaw na bata. Yeah. So parinsi ra gyud ni ninyo. Dili sa kurang. Sa imong Paris. Pares. Oo. Wa may kuan ang mingaw man red pita basig dili na taga dinhi siguro may nag binuang ana niya dire ra dapita siguro di kuan ma. So mo ni Attorney Rufil ato ra pud ning gipangutana si sir kay mo man po'y nakatambay dinhi medyo mingaw gyud dunay mingaw nga parte dinhi sa intermediate Attorney Rufil apan sa dagat nga dapit. Wa ba may nadunggan dito sa may dagat dapit sir nga dunay mga So mingaw dito sa dapita gyud. mingaw nga way tuga ana. Wa gyud. Diri sir sa intermediate nga kaning highway ra mingaw dinhi. Dili man sad na away permanente ikaw na dili wala man sa nahitabo nga. Wa. Pagpangulata. Wa mo'y nabalitaan dinhi. Wala gyud. So mo ni sa Attorney Rufil wala na to gipakita ang naong kay peace matod pa gani ni Ma'am diri Attorney Rufil nga peaceful ra. Wa gyud mo'y nadunggan, ma'am. Wa mo'y nabalitaan nakabahin aning bata nga gikulata. Wa sad. Namanaman si siya. Dino ko Wala ra ko talagsara ko mo gawas. pero mingaw ra. Para pulis. Pulis mo ba na? Pero wa mo'y nabalitaan. Muna sa Attorney Rufil. Ato lang po gipangutana diri ang mga residente Attorney Rufil aron po doon na po tayo mga makuha po ng impormasyon kay basin na doon na po yung mga nakabalo po dinhi ba or nakadungog ba aning pagpangulata aning maong bata kay isod kayo bata pa kay sanan Attorney Rufil pero mo lagi na ang giingon sa to mga kapulisan dito Attorney Rufil sa tong pagkiginabi sa investigator o sa maong hepe wala pa man pud noon sila nadunggan nga dunay mga ingon ana na hazing na hitabo dinhi niya karon kay imbestigaran pad pud noon ni Hepe Attorney Rufil. Sige, ato lang subayon pod kanang galaban o basin dunay gilakaw lain ang atong mga pulis. I hope nga ila makuha kay doon na may mga balay dihang mga dagko-dagkong balay posibleng dunay mga CCTV. Kuhaon na ang mga CCTV sa Kugi lang yun. Kuhaon ng CCTV sa intermedia, kuhaon ng CCTV sa galaban, kuhaon ng CCTV sa August 8, kuhaon ng CCTV sa August 10. Kada gyud Attorney Rufil mo gyud na mas nindot nga buhaton kay duha naman ni kalugar ang nakuha na to intermedia o galaban naman ni Attorney Rufil at least ang duha pod ka mga lugar makuhaan pod og kani mga CCTV footages kay basin pod makitaan ang
panaog baron ani nga maong bata or doon na baroy CCTV sa nahitabuan gyud Attorney Rufila kay sa pagkakaroon na wala pa man gyud impormasyon atong kapulisan kung asa gyud mismo nga lugar ang pagpangulata ani nga maong bata Attorney Rufil. Okay. So far, Attorney Rufil, mo na ito nakuha din mismo sa Bourbon, Attorney Rufil. Ato alam po ding sundan nga maong panghitabo. Ato alam po pahibaon po sa Hepe kabahin po dani ato ang nakuhang impormasyon, Attorney Rufil. Kauban na ito sa itong Orman Patrol to Speed Pilot, Rajman Jassi, sumampong kini ang Idol 2D sa IFM 93.9 o DYHP Orman, Cebu Tatak R. Amen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Rashboard Nationwide. Okay, salamat Idol Tweety sa mga report. Ito mahigala pangitaonon pa ning crime scene aning kalakiha gyud unsa gyud ning kalakiha ha. Intermedia galaban. I hope ang atong kapulisan atong tabangan nga makuha gyud ang hustisya ani. I hope nga dili ta mo bati og katapol. Kay ni ay usa ka krimen nga karumal-dumal nga nahitabo sa usa ka 14 anyos, grade 8 nga estudyante. Ako balikon ang ato karon mahigalang GCash number nga atong gigamit mahigala kang Inday Marisa Abadjes nga dunay GCash number 0906-298-3429. Ang ato nahipos karon mahigala nga kantidad sa atong tabang nga ato karon giamot-amot mahigala ni abot na tag 87,430 pesos. Nya putay 1,000 pesos 1,000 pesos from PJ Lulier Incorporated. Nga ila pong tunol dire mga kagalaan. Ato ning gikuan mahigala kay medyo di gid lalim taon. Kining inahan bisig ipabaw na siya nga nahilantan iyang anak na lisod man gyud pananghid po siyang amo lagi day in taon inday. Pag-ingon na nga mo kuan na gyud siya kay ang anak na da sa ospital so gitugutan taon siya mo pauli. Dito na sa niditso mahigala sa ospital nag-istoryahe sa siyang anak pero yungit na ang iyang anak. Og ato na hinabi ni si ang inahan nga si Joanna o niya ato sa nahinabi si Madeline mga kagalaan ang igsuon. Mao lagi ni perting nga kuan na limang ka na may galag nagpabuhan na ng inahan dire. Og ilang panimay sa dito trapal ra sa taon mga sukitig paminaw. Inana ba ang kahimtang nadangatan in taon may gala perting paita nga kahintang. So muna nga ato mga kaigalaang looy taon ang inahan day looy kayong paminaon day no perti ka inosente taon kayo sa nahitabo sa iyang anak na iyang gipili nga mopalayo siya mahigala para manarbaho aron nga iyang mga anak maka-eskwela o ning kamot siya taman sa ginhawa pero mo ni nadangatan in taon sa iyang anak mga kagalaan. Doon ay mga nangutana asa mo ko ng papa ni bata kining maong mama god single mom ni mo nang samot ka dili lalim ang iyang gipas-an ron single mom kini siya unya mo nang iyang mga anak nga duha iyang gibilin sa igsuon kay aron nga magpabuan siya diri sa Cebu City. Okay, ning mga orasa mga kailan nakahipos sa taog 90,114 pesos. Standby kadali mga kailan tol balikan si kasama Jane Gallardo. Posible niya abot na ron ang atong muutopsi mga higala, ang atong doktor sa medical legal office sa atong kapulisan. Straight to the point. Na atong balikan mahigala karon si kasama Jane Gallardo tuwa karon sa funeral parlor ng mga sukit paminaw. O niya sa makausap pa sa ako nag-iingon mga kaigalaan kining atong broadcast ang DYHP RMN Cebu isip mao mga higalang overall number 1 radio station sa Sugbo. Why nada o why meaning ang atong power sa atong microphone mga kaigalaan kung di na ito magamit pagtabang sa atong isigkataw. Mao nga ato kini mga higalang himuong instrumento meaning atong krusada mga kaigalaan ining tinuoray gyud nya nang hinahanglan sa atong tabang. Mao na giingon mahigala with great power comes great responsibility. Kita'y gitagaan mahigala og pinaka-powerful nga microphone dinhi sa Cebu City. Dinhi sa Kabisayan ug Mindanao pinagi sa atong broadcast. So atong gamiton kini mahigala sa tinarong, atong gamiton sa pagtabang.
Kay kini para nato mga kagalaan, kining kita maoy labing pinaminawong istasyon para nato doon na ni responsibilidad nga naka-attach diha. Muna akong giingon sa ato mga tao nga dunay katuyuan nganong ni ata dinhi. Mao nga sa makausap pa among gamiton kining among microphone mga kagalaan. Kay para nako walay meaning no nga wa tay krusada ba ha? So doon tay krusada nga atong gamiton ni nga makatabang ta ining mga igsuon nato nga nanginahanglan gyud labi na kining hustisya atong gamiton ning powers atong sa media powers microphone mga kagalaan paghatag og pressure ngadto sa atong kapulisan aron ilang imbestigahon og tarong ni og ato sang gamiton kini mahigala pag panuktok sa kasing-kasing sa atong mga kaigsuonan. Ni ay usa ka tinuoragyo nangita nanginahanglan sa atong tabang mga kagalaan. Ang inahan usa ka single mom nga nianhi sa syudad sa Sugbo, iyang gibiyaan ang iyang duha ka mga anak, iyang gitugyan dito sa iyang igsuon aron nga magpabuwan sa dinhi mahigala sa syudad. Nya mao pa gid tayo nadangatan mga sukintig paminaw. Ang iyang igsuon nga si Madeline nga atong nahinabi, ang kinintawon si Joanna mauli dito sa ila kausas sa kabuwan, mananghid og day off sa iyang amo. Makita niya iyang duha ka mga anak. Apan mo pauli sila mahigala sa balay nga trapal ang ilang gibongbong in town. Unya kinigong magpa manarbaho kay naning helper manghigala pila man sa tayo makuha inday ken. Tingluya kayo no mo na nga kami dili sa atong sibianan DYHP ato manghigalang gigamit ang atong influensya sa tinarong nga pamaagi pinaagi sa pag himo natong instrumento tulay dinhi sa atong sibianan nga makatigom ta aron nga atong itunol sa dintaon iya buhan mga higala makuha-kuhaan makatabang-tabang ta sa ginagmayng pamaagi nga matabangan natong pasan ang cross gi pasaan in town ining inahan nga si Joanna. Dili ma-imagine, dili ma-tukib ang kasakit nga nawad-an sa anak mga higala. Yan ang dapita atong matabang mga kagilaang mapangita ang hustisya o sa atong mga pamaagi o doon na tayo maamot-amot atong itabang mga kagilaan kay ang financial aspect sa tanay di man sa dalim. Wa man ni maplano mga higala in town. Kalit man nani nga mga panghitabo. So muna nga nanawagan may sa DYHP sa ato mga kaigsunan nga susama na to og krusada, susama na to og kasing-kasing, dunay malumog kasing-kasing nga amo mong sangpiton sa makausapa tungod ni ining sitwasyon na mga sukitig paminaw. Sa atong gigamit ang cellphone number ni Inday Marisa Abajes sa 0906-298-3429. Naabot na ba ka ang doktor nga may mag-autopsy? Okay pa ba si Jane Gallardo dito? Or kumusta na ka ang area ron dito? Malagmit kito yung mga classmates o guban nga mga barkada wa pa to maahaad to kay napamanigo sa Skatmon. Ay layo pa nis Bourbon. Yang ibaw na kayo na inaning sitwasyon may galaw masa ikapliti po layo para ba? Ato balikan sa kasama Jane Gallardo sa dugang report niya ni Maorasa. Yes, sa kasama nga Jane. DYHP RMN Report. Sa Adjuman Attorney Rufil, balik din sa funeral home din dala or kasamtangang gihaya ang kaning 14 years din sa lungsod sa Katmon. Para mga oras sa Attorney Rufil, wala pa naabot ang store nga mukandak ayahang so ang kaban dato ni Rufil nagpaabot gihapon na samtang ang inahan ug ang usa kay agaw nagkuha po sa medical certificate Attorney Rufil dito sa hospital sa Sukod diin nagidala pod ni ang kaning maong biktima. So nana ang medical certificate or death certificate? Nana ay gikuha pa nila sa Sugod Attorney Rufil mao pay giadto sa pamilya sa inahan po aning maong biktima. So gikuha pa nila Attorney Rufil samtang ang uban pod nga kabanay nagpabilin diri sa punerarya kay nagpaabot po sa atong doktor nga autopsy sa patayng lawas ni Janet Attorney Rufil. So sa di magdugay matod sa atong nahinabi po diri nga mga kabanay ang ilahadyo nga nasabutan
within this hour, 9 to 10, good Attorney Rufil, ang sabot nga ma-autopsy or i-conduct ang autopsy. So, karon gipaabot ra gihapon nila kay karon taon-taon pod og mahuman kay para pod sayo-sayo pa sila makauli pod sa Bourbon, Attorney Rufil. So far mao na ang ato ang kinatibuk ang nakuha nga detalye. Mahitungod niining usa ka 14 anyos nga dalaga nga gituuhang gitabangan og kulata nga may resulta gyud nga nakabsan siya sa iyahang kinabuhi. So nagikan na lang dinhi sa lungsod sa Katmon. Ako ang inyong radyoman Jane Gallardo, DYHP, Tatak Oraman. Okay, salamat Jane Gallardo sa mga report. Live and direct mahigala gikan sa lungsod sa Katmon. O sa Idol Tweety pod mahigala tuwa sa lungsod sa Bourbon. Ang ato nahipos karon nga kantidad niabot na tag 97,383 pesos. Ato lang i-update ang atong names, ang atong sa online na to, no? Ang atong cash donations mahigala sa online. Okay, 97,383 pesos. Pinagi sa cellphone number 0906-298-3429. Ato ni mahigalang gituyo, mahigala paglusad kining atong pagtabang. Ining sitwasyon na ron, ay na lang mahigala maka tabang taga hupay ginagmay nga pamaagi. Atong dunay mga grasya din ha nga inyo sang share ang inyong mga grasya. O katong uban nga dunay mga bonus ba ka ha, ma-share ninyo. Nya bisag pila lang. Mao man ni kanindot anang GCash may gala kay bisag pila pero daghan ta o dako na mga sukin tig paminaw. Ato ning tabangan mga higala og amot-amot. Kuana og asosiha da Jane basi kun sa mga bayranan sa punerarya. Pasaligi lang sa kasaman Jane. Og mangitatag kuan pod hinaot nga ilang mga official sa dito day makatabang sad no. Pero og unsay mga gikinahanglan na pasaligi lang sa kasamang Jane Gallardo kay at least nini mga orasa mahigala na naman tayo na hipos mga kagilaan nga 99,000 na. Unya pasaligin na niya kasaman Jane no. Sa higod kita sa DYHP na mga sitwasyon mura sa tagtungod dito in town nga mga tubang sa punerarya. Ikaw na atubang da Jane kung sa ikwan og mga ita og panabang pod sa mga officials nila dito sa Bourbon. Kining ato donasyon sa DYHP nagis to mga listeners ato sa ning matabang dito. May na lang ni nga mahatag sa tagtungod indikin. Kana ubang mga bayranan ani ngitatag pamagi makakonekta nila nga kining lungon, kining mga bayranan ani nga makatabang sa sila no. Pero kung sa mga kwandas punerarya pasaligin na lang diha kasaman Jane. Ay kita magudustong sibian ng DYHP mahigala mura gyud ning inani nga mga sitwasyon apil ta nga ni duyog niining mga biktima o sa pamilya mismo. Di lang kutob sa pagbalita, labaw pa sa pagbalita mga kagalaan. Okay, so wala naman tayong oras indikin si Lailin Raban sa Regada sa ato sa kanang tagapagtagad. Atong donation na abot na tag 104,530 pesos. 104,530 pesos sa ato mga kaigsunan nga mga listeners nato. Katong uban nga gusto pang mo donate, andam gyapon ta mga higalas pagdawat sa inyong donasyon. Pinagi sa GCash number ni Inday Marisa Abajes 0906-298-3429.
Ato lang ning pangutanon kanus aka po ng lubong o niya ato ning mahatag yun sa dili pa ang lubong. Ato siguro parion na lang tong kuan siguro ang inahan sa Indayken tungod sa kuan po. Puhon no og baka tigom na tanya atong itunol kini mahigala ang inyong mga hinabang sa ato mga listeners. Ato sa check sa kasamang Lailin Rabanes Argada sa ini mga orasa. Kung kinsa ni mga dugang po nga nasakpan sa DYHP mga higala, busa magadawat mga palipay gikan sa Sibianan. Mga ikong dispensa nga wa na ko maisguti ang Senate Blue Ribbon hearing karon. Pero ugma ako ning isgutan tapang ganito'y Dastria mahigala dito sa Bantayan Island pero giuna man gud nato ning mas pressing kaayo nga panghitabo. O aron nga magkapangayo sa tagtabang kay dili lalim ni sa hingtungdan ro mga panahon na.